Lain punto na to pa. Matay. Nagunsa makadiri pa. Ako nak, naghuwat ko karon sa amo hubas ng dagat nak. Kaya nagkahubas ana, akong guwaran. Kitam na nakong balanghoy. Unya, okay na kaaron. Ting klase na pud ba? Oh no! Atay dogang na pud galas tuhunon. Maador ba dati yung mga bata og eskwela way baon. Di pa mamaktas kay lagi kapoy ko no. Wag musakay yung pasahiroan. Patay ni mga bata ro. Lahi ra mo sa una. Sa una pabawnan ming mga mag piso. Malipay naman mi. Lagi makapalit nag ice water. Pero karon mga bata ron. Pabaw nag 20. Magbut-but pa. Kaya lagi pamasahe ko no. Snack food ko no. Kay gutom. Lahi arag yung mga bata na ron eh. May rabag yung mga sugo. Sus. Suguon. Kusog pa magbulbul. Pero papangayo hasta kabdi ka. Pa. Pa. Oh. Matay. Kabdi ka gudi mo no. Kabalo mangi kag na ako diri Matay taas pa ni maho ni mo eh. Papa. Si kumpare mangguna nimo nang niingon nako nga naa ka diri Uy. Tubig. Ay. Mainom ning tubig ka pa? Ay. Dili na. Dili na mainom. Makaon anak, makaon. Ay naman si Papa. Nisugmat na po na yan pagkapilusupo. Nangutan na ramagod ko. Mainom ba ning tubig ka? Di ba sinughugaw ba? Oh, hugaw nak. Hugasi. Kita ka ng tubig ko. Kabudlat naman imong mata. Oh no! Sos ka pa. Tingnan lamang yung sugmat na yung pagkapilusupo. Ngunit nga na ka. Matay nak. Tinarong mi po ni hawanak. Ug diskumpiyado pag ka nak. Gamitin teleskopyo. Liliya ba? Liliya tarong. O makita gani mo unsa ka buglat o mata. Oh no! Sos ka pa. Aw. Dili nak. Itambagan ra ka na og insakto ba para makat-on po ka. Kay nga naman po ko sa una. Lain punto na to pa. Matay. Nagunsa makadiri pa. Ako nak. Naghuwat ko karon sa amo hubas ng dagat nak. Kaya nagkahubas ana, akong guwaran. Kitam na nakong balanghoy. Unya, okay na kaaron. Inabiyan ang imuha pa. Nagkaon na ka pa? Atay, tagsari na libre na pa. Humana nak. Humana kong kaon. Ikaw, humana kag kaon kay. Magpiko na ta. Sawan, mauban ka? Uy, kamatay si Papa. Huwag sulo diha pa, oy.